grabing apektado sa pandemya ang panginabuhian sa mga vendor sa tabo sa Banay sa Dakben sa Sugbo. Apan inay magpadaog sa pagsuway, padayon silang nanikay-sikay. Aniya ang RTV Presents. Homemade siumay, bula-bula ug dagko nga puso ang karga sa diligid nga karinderya ni Mother Inday. Mao kini ang gikuhaan nila sa inadlaw-adlawng panginahanglan sa iyang pamilya. Mingaw kuno busa gamay ra ang ilang kita apan maayo na lang kaysa wala. Kinahanglan mo kayod kinasa kay gipakaon. Pero lisod jud lahi ra sa una. Lahi, dakong lahi. Pero nana may bakuna basta mo puso balik. May unta sir ay. Si Marnel, fried chicken usab ang iyang tinda, diha ra usab sa daplin sa karsada siya magluto. Kagumgum kaayo nga makadani ilabi na og parisan og puso. Affordable ang presyo apan nabatyagan niya nga dili sama kaniadto ang kakusog si ihang tinda. Salig lang gud sir, laban lang. Hopefully, pohon. Si Manong Bert, ang pangdular sa mga alahas, ang pangita apan maayo na lang kung adunay masaag nga customer. Sama kanila ang uban nga mga naninda. Gamay raman ang kita matag adlaw apan giigo nila kini aron na ay ikasugakod sa matag adlaw. Kung kaniadto dugukon sa mga tao ang tabo sa Banay, karon lahi na ang sitwasyon. Apan ang paglaom ra ang ilang gihuptan sa pagbangon ug pagpadayon sa unahan. Sa pag-abot sa bakuna batok sa COVID-19, gilauman nila nga mabalik ra ang tanan sa naandan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.